Okay mga idol, mayong hapon sa tanan. Karon mga idol na ako ron diri sa Tapol. Nahapnan ko diri mga idol kay nanimba pamidaan sa akong asawa ug akong mga anak dito sa St. Joseph sa Tabunok. Nya karon mga idol, karong hapon na ako diri dapit sa mua mga idol. Nya naalay pangutana diri gamay ang taga laing sikta nga tawag lang natong protestante. Ningon diri, mas bulahan pa kita ni Maria kung mamati kita sa pulong sa Dios ug mutuman ini sumala sa mabasa sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 27-28. Sa dili pa nako tubagon mga kaidol, ako usa di ko kakalmadong Katoliko mga kaidol. Mao ni ang akong tubag ani nga pangutana. Sa dihang nanudlo si Jesus ngadto sa usa ka pundok sa mga tawo, adunay usa ka babayi sa ilang taliwala nga miingon kaniya. Bulahan ang babayi nga nagsabak ug nagpasuso kanimo. Lucas kapitulo 11 bersikulo 27. Apan gitubag ni Jesus ang maong babayi nga bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Lucas kapitulo 11 bersikulo 28, buot bang sabton ang dili nabulahan si Santa Maria o mas bulahan kita kay kaniya? Ang tubag, dili gayod. Una sa tanan, sa wala pa magsabak si Santa Maria kang Hesus, nahimo na siyang bulahan kay namati man siya sa pulong sa Ginoo sa dihang gisultihan siya ni mensahero sa Ginoo nga si Anghel Gabriel. Nga magsabak siya kang Hesus. Sumala sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 30 ngadto sa 35. Ug bulahan siya kay gituman man niya ang kabubuton sa Dios. Sumala sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38. Busa nahimo siyang bulahan sa tanang babay mato ni Santa Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo sa dihang misugot siya nga magsabak ug mahimong inahan sa Ginoo. Sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 42 ngadto sa 43. Mahimo kitang sama ni Santa Maria nga bulahan kung mamati kita sa pulong sa Dios ug mutuman niini. Apan nagpabilin nga si Santa Maria ang bulahan sa tanang babay kay ikaduhang rason siya lamang ang inusara nga gipili sa Dios nga nahimong inahan sa anak sa Dios. Diri nato mabasa sa Galacia kapitulo 4 bersikulo 4. Busa si Santa Maria nakabaton og dubling kabulahanon kay kanato. Okay mga kaidol, mao na to akong tubag mga kaidol. Kung mga kaidol mahayong hapon sa tanan, ining nagkaingon nga kalmadong Katoliko. Daghang salamat, dalaygon ang Dios.